Happy Sunday. Karon day guys, magluto ko og gamong sudan pamahaw. Tortang corned beef. Diya guys, fast forward, naluto na ato ang sudan. Good morning. Hi. Nanguna ka wa? Namahaw na ko na siya. Sige. Tagdi naman nagbaginamot kay kuan. Nahunaw naman na. Kinamot naman. Malayang sudan. Corned beef na naniig. Gitorta ni mama, dali. Ikaw, hi sa si Mama Pans. Hi, Pam. Pam. Yes, ga. Unsa may sudan? Sa mga na day pang pobre pang dato. Sa mga sudan pang pobre pang dato. Pang dato. Ang dato. Na may ginamos na naalyan na. Na may ginamos. Aga mong sudan guys. Kuan. Palidya nga gibutang nga ginamos. Hindi. Kara lagi mga kabataan dari. Nahala na. Pagkaon na kayo maligog sa duron. Liksian! Liksi tuog pa. Dali kay. Asa ka na? Mamantay. Hunarot na gatong ketchup no. Hunarot na. Dali na. Ikaw mo kaon, nag ako mamainit ra ko. Paan ragahang kanon. Na, kaon na diha. Uncle Eric. Happy birthday, Uncle Eric. Happy birthday, Uncle Eric. Happy birthday, Uncle Eric. Happy birthday, Uncle Eric. Nay, bahin ko na na, Nay, be. Natanawa ko, Nay, be. Yung magising-isi sa liyan, ha? Bigla rin halin sa bato pa niya. Pepino. Smile sa kuno, Nay. Naghihapin tawas na, Nay. Hindi niyang mamiso. Pila na to? Wala naman to. Kare, uno. Oh, no. Lala. Hatag piso, Nay. Linggo. Wala ka piso mo nine. Kaya ko ano. Ang ganda mo rin. Grabe ka piso. Tara na, gatos rin. Salamat sa grasya. 1, Ngani abot. 1, 1, 2,000. 2,000 na. 2,000 na. Hala. Ate Jasmine. Happy birthday to Jasmine. Happy birthday to Jasmine. Happy birthday to Jasmine. Happy birthday to Jasmine. Happy birthday, Jasmine. Love, Aliana. Hi. 5 hours later. Hey guys. Wala kung tabig dagat guys. Bujag man, ang dagat hawon pa man. Parang kataog, mahadlok may muligo. Ara ka kuan, ara ka taob. Mahadlok may muligo kaya ka dakog dagat. Si Aliana, ito sa taas ang gibiling ka, mahadlok ko dari mo. Kuan mo, da. Guys na, arang kabawod. Nani si hagdanan na. Hadlok kay kaligo. Ah. How man day ni si Jan ah. Na may hagdanan guys na. Ang hagdanan gihuktan. Huwag na gustong mo na og. Ag kanang hagdanan na iko ano na si Jai down. Kaso kami mga talawan ni. Kaya di ra ba mi anad mang langoy, mga nang di sa laman mi pasusulabig langoy. Haom kadyo. Ha, sa sila to ah. Si reverse, si Aisa, Mayura. Aisa, siya yan ah. Dara kayan. Hadlok ka, oy, hadlok ka, ha? Tana, nanukad na. Nukad ng TikTok. Alam ko ba mga TikTok guys, Mama Ali. Sige, mo nagbanha ang gawa ko na may TikTok do ha. Aron TikTok na jud. Naka-TikTok na jud mi. Unsa man na? Manukad nami guys. Ha? Ako kailag isa ng prutasa. Prutas ba na? Kao yan kao. Kao. Para sila to ah. Ali na guys, ali na guys, ali na. Kao yan, hinay-hinay yan ang tanaw si mong gilakwan. Lipeg mga bata guys da. Nakalaag og pinakalit. Ganahan ni Rido ka bata ah. Nanduyan. Hindi nilaman mo ah. Muli na mi. Salamat sa tagbalay di ay nag-invite na mga Hamig sili. Uy, Ginoo, liksian. Bato. Bato. Guys, abot bis gindulman pang hagsili oh. Puro tagsiling iti ilay. Te, awa te, pilag mo ok. Purot. Pilang kilo? Di man kami mapreso. Bantay ganito kanon ha. Among dado sa Alicia man. Ayaw, on. Abot ang gindulman ang hagsili. Di pa ni maog. Kapunuan guys, kapadad ko. Ano ano? Ana, kapunuan, kapuno. Kapuno. Arang. Ang pagian eh. Tagay siya. Ate pag apil-apil ito. Dug apil-apil hilam ha. May apel ko hilam. Hilam karong Yung pangawan, di sila langgam. Pangawan daglang ka maglipad-lipad. Mga litso. Ang nga na lang gam sa ilay. Tursale. Love you, Tursale. Ang turoy. Katipunan ni ang turoy. Gindulman. Alicia? Ang turoy. Love you, turoy. Mali mo nakuha ang sili guys sa daghan. May sili sa Alicia. Hello guys, nilaag din sila sa laing dagat dari sa Dilapas. Sa Diyo. Hindi akuan, ni uban ni tanaw rami kay human naman na sa Aliana magligo. Di ka jud dakog dagat din ni lugar guys, dito dapit sa bahay sa among istihan. Am ka jud dito. The next day. Ano yung itsura? Naluman mo. Ang isla. Isla na kami guys. Da. Ay, di malipan. Natilat ka duminidaan. Maling ganahan. Ang kalito na dito sa bikini tapos sa manangilin. Pila pa dahil sa kapulos? 35. Ini, keep on naman din yung tila di ay. Aba. Di kaya akong himuan. Sa buwan nga mo, para ko katilaw daan eh. Hindi na nagkikitawan. Mani, tigpalit ko nga ni guys kay kaibaw ko man ay Nahunaw na naman ako, nag-alkohol pa ko, aga mo. Kaya na rin man sa may mo yan, bawal Sa makagtukulit pahaki yan. sa may unahan. Nanay naman eh. Si nanay kay may panganay. Nanay unahan, kaya arong bag-on naman eh kay. Ayan, tagis ka. Ah, alam mo kung kuha, rebis ko. Rebis ko na lang yun, hindi ko maikag. Rebis ko lang may mga snack yan, bawal Bawal na sa sa yan. rebis ko. Ayaw, ayaw dari, kay bawal ka nga ni. Sili-sili, mo na bawal. Pero gamay ra gyapon kay bawal gyapon sa mga bata og daghan. Oh. Ayaw, ingan. Ingan na ra kay mo nay usuron. Ano ko, kondom. May mahimo dali guys, baka ikuan. Kaon uwan mo pud. Uwan ba? Aluan. Dali po ko kagatos garden kay ang daghan nagbasol. Di, uwan na ako. Pitpit pud. Bisan pag di pa pitpit kay murag ngimbaw tong balibo daghang uod. Lamig lang paano? Baon sila. Salamat Ate Bing. Palaman. Salamat, Bing. Ano kaya? Ang gahi ang maliit ba? Hindi pwede tangag. Sorry ah, nagkaboy dis chocolate ah. Yan po na siya ganang. Kaya ba na siya. Gahapon gali. Nakakuha na lang siya, nagpagam na na. Gahapon gali, kita ka dyan siya pabpab ba? Huwag ka ng cook. Siya mainom kagabo sa Very bawo. good. Hindi po na sila nabilib ko memory kay di ba das March March na sila last nagkita ang pabpab. Kaila sila. Pag sir ni pabpab di nga wag pabpab ka dengog siya ni hoy pabpab. Di ni dyan. Pag clean up. Di oh. Ah, medyo lalo Ma, medyo yung tila. mauto nag-meet up ni mo. Sa una mo. Mao. Di na ko kapang kit-kit. Mahal ni nga nite. Lahi mo guding pana. Mahal ni Nutella. Okay lang. Pakita ko kay kasagaran mo pala man na kana mo. Nay kapalit. Mahal na magkatulaw ka. Ang kami guys sa una among palaman. Basta margarine. Among palaman daw is pobre ko ano star magaling. Nga hilo. Butang sa flag day. Ah, meron kami ito na may tukte. Last day ko ano sa ipasa. Nakabi. Sigo. Pasas na. Pasas. Na. Pasas mo ni Papa. Wastiri guys ito sa bilaran. Bilaran Ano sila. Kinta may muduog na nay. Kita. Kalalo. Ang itong mamali, di ka mo doon na, mo doon ka na ho. Ato mo silong nay. Wala, tapos Na, wala pa magtapad na mata kayo ito. Asa man ka ato kang alya na matapad, ali ka mamaali. Yan. Ato kang nanay naman. Ayan. Mamali. Magsilos ka yan, mudug siyan. Di man. Hindi, mahumas ka tayo na. Hindi mo ka man kunay. Nga, patay na. Lihok ka, deka. Pagpuging-puging, siya mong tiil. Mani, para ka ka. Narabag, higanan ko tayo, dahil sa tayo, sa katre. Dadala sa nanay. Dahil na makaliksi, dadala sa Aliana. Hindi ka pwede magluha kasi tatay mo hugas sa katre. Wala. Mulog naman, ilog naman Di, ako mulukod mami kami mo na natakman. Di makakayimdom. Pwede man po kitang tulong. Ako Kita na lang Aliana, ang mamaali. mamalig ako ato tas kwarto ninyo. Gamit ati mayo. Wala mo si Biro. Huwag mong balik ito. Mayo, huwag mong balik. Bis ka po Di si Mayor galang dani kami signal. Ningon sila. Di sa ka-TikTok. Tek-tek sila. Mami Pami, mami ra nagbata og kanang sirena mami Pami. Hindi lang, basta magkasaan na ugabi na. Nadaw taghang kuan. Na na ko'y pinastahan sa pinakadulong ipon ba. Hindi ka itong napakilining man ko. Sa di ba taga bris, limpyuhan man, napilog, apilog lin, napil to ka nang nay kuskus, sabi siguro ni Jag dito pasta. Nabuo ni siya dyan, masig jag, kami siya ngut-ngut. Hala ka. Ah, ay mo na pa napatapakan. Karon din na, karon pa mo kasuhay pag na ako'y nalito. Mabutang ang tamis, ngut-ngut. Hala ka. Arang muta mami. Ang mo ta. Namit mo ko. Mahalaga na mga tukos dentist. Pero ikaw magpalabi na na. Durog mo ka. Salamat Ate Bing. Salamat ka na, Ate Beng. May talikod mo sa Liana. Sorry na. Yan na nag-go kaya na? Nga. Atuwang na rin. Kanang magduog mo sulikse? Serious lang siya. Magsilos ka? Ato lang ko tilawas na tila gamay ra. Magsilos ka na sila. Itang nga lang magkisa gamay Ito ka. nga lang sa gamay na imong kuan gamay kaluoy po tambal sa ikaw ba guys. Ako na din. Kura. Hala do. Ako na magbutang yan. Matangan kay rong Bur si Felix eh. gamay Yung ra. galaxy. Ano ko? Gamay ro na ha. Simhoto na. Oh, yeah, parang tuktok oh. Crackers. Siyempre, pwede pwede gagawin kaya mahapasan ka. Mas kaya ka magniwang, te. Sabi ko nagniwang. Wow. Naniwang. Di ka ano. Na may uban nga magpabalis nga. Aron naman sa niwang nga, ini ila ka buwan. Mura na magnangabuntas. Tabla pa'y nabuntas, kay di ka kaon. Bukal, hindi ko. Maso pa'y nabuntas, kay Ang diyang bobo. wa may pagkaon makitaan ka na, may sakit kay na pagkaon ng tang makitaan, di ka kaon. Yan. Ako rin din kon. Paon. Wala sinakta dan. Sagad yung plano, din yung sungki. Na. Oh, ito mama. Ah, yung plano din yung sungkin ta, man taning ipa artificial, ipa ibot. Di man mo ibot ang dentist. Di man jud. Kay ang ilang prinsipyo na i-save jud ngipon. May mag sayang ko nung gangipon, ipaibot kay kuan. I-save jud. Na pwede ra ko nag-brace. Dani po ko nga pwede pa ka nga tiguang naman ko. Ago pa nag-konsulta. Kaya maguto ning bus na ba nga tiguang na ko no. Napa magaling ko yung tiguang pa na basta kay healthy pag mga gums. Ma-okay pa ko no. Sakit. Han. Pag-brace. Sa gabal. Kaya og ningibot pa sila para ba't kalimuin, gibot. Gibot pa, nandiyan pa artificial kanira may pa Ako gusto ng kalimulari. Kani ligon man ko no, ligon man kang ipon. Sayang. Pero di, pwede ko nila ibtan siguro. Sayang na po. Marami ka. Di ka kaingkib. Pero, Di mama di hang bigis in Lugang pa ka na ang ipon. Nagpulis din ako. Nagpulis Sabi ko, gusto ko sa pasapaw. mo, di po ka kaingkib. di ba nailahi na na sa original? May original lang. Puslis sa bitaw po mag kanang ingkib kanang na mga biyabas mo, di mo kaingkib ba bitang pikas-pikas ng biyabas. Di sila kaingkib. Bisan binil, di po, di ulit po kaingkib. Pero, bag nga na ano po ingkib. Ma'am, Di ta kaingkib. Kumaw man. Kaya di mo sakit pag kuan mo nga nagaado nga nga ang ingkib. Kumaw dyan mabali. Wala may ba dyan original? Blaran katong tos dao nga ning nakalit ko pangingkib sa silbang panit sa baboy gahi mo di ba nagtangtang ang ang nakalit ra to ko sa bawo gahi ba itong ana. Ito, sabi ko na niya. Pagkuhan sabi, unsa to iingan og buba man na? Thank for watching. Ka na. Bye. Isa? Bye. Tapos gagawa sila kadingog. Bye. Thank you for watching. Ikaw alin na ito yan. Ma, bye-bye, ma. Nang-snack rami. Nang-snack na rami ba? Ah, na.